na napoy laing nindot nga pahinumdum para nato. Ang atong kaunon, di gini makahugaw nato. Kay matubas Ginoo ang gisusba pa duit sumastihan. Pero ang bantayan nato ang makahugaw sa atong kalag, makahugaw sa atong kasing-kasing. Tungod kay hugaw nga sud na nato sa atong dughan, sa atong kasing-kasing, sa atong kalag, ani manggawas na ang daotang huna-una, pagdaot sa bantaw, hugaw na gani inasusod, manggawas na ni diya sa atong mapulong o sa atong mga buhat nga makalawgaw nato, makalawgaw sa atong kinabuhi ug maghatod nato sa atong kaugalingong kalaglagan. Mao na nga ato gining bantayan magkaigsunan kay posible nga bisag manimba na ta napay mga hugaw sud diha sa atong dughan. Mao na nga ang kanunay nga paghimog self-examination, pag-usisa sa atong konsensya, pagtan-aw ng labayng mga tuig nga basig naatay nabuhat kaniadto nga wa pa nato kumpisan. Wa pa nato masurrender sa Ginoo. Nagpabilin pa ang gamot diya sa atong kasing-kasing ug dili di maghatag og tinuod yung kalipay nato. Bisag mo asingso ta financially, nindot nagkinabuhi ang atong mga anak, nindot atong mga balay, nidako pa atong negosyo, pero doon na pa'y nakabalda diri sa kasing-kasing, naapay hugaw, ato gining isurrender sa Ginoo. Kay dili gani ni masurrender, manggawas ang mga dautan nga mga binuhatan. Muna mag-exura atong mga bata, atong yung agakon, nga samtang nagtubo sila, why dautan nga makasud silang konsensya, nga kanang kinaiya ba nga masudan sa usa ka bata nga di mao. Anang litan ang pagkayaw-yawan sa mama ug sa papa, unconsciously, ang bata makakatunsad sa pagkayaw-yawan. Muna nga ang sige, ang mama sing kasugo, magkatunsab ang bata sa pagkasingkador. Singkas ang mama, tubag-tubag ng mama, isog na siya ngato ni mama. Kay na-expose man ang bata sa pagkaisog. Kay naay mama, naay papa, siging away, naay mama, papa, siging gayawa, yaw yan, naay lulog-lula, siging pangasaba. So ang bata, ma-expose sa dautan. Musud ang dautan pong kinaiya batasan sa bata. Ganito, dunay study nga gihimo dito sa Amerika siguro ni, ang bata nga nahimugso, gisabot ang inahan nga ilang i-experiment ang ilang bata. Unya, ang bata diha sa nursery sa ospital. Gipakaon ng bata, gipainugata sa bata, tambal ang bata. Pero ang nurse nga moadto sa bata, dili istoryahan. Sa ato pa ang bata, dili makadungog og bisan usa ka pulong. Nidako ang bata, nidako, na siya'y capacity to talk, di gyud kalitok. Di ka istorya ang bata, di ka ingog mami, daddy. Ano man kay wa man siya masundan. Nya kisa may mabdos din o naamoy na mabdos is why kun ini kataos bata ayaw istoryahin bata. Dili padungon og TV, di padungon og kanang cellphone. Ang bata ra gyud way madunggan nga pulong. Moabot og 5 anyos ang bata, di kinakasulti. Wa man siya makopya. Sayon kani sabtod mag-aigsunan. Kung ang bata matrain nato sa sakto nga pamatasan, ang bata maayo gyud og batasan. Ang bata nga wa kadungog singka, di na ka maumusingka. Ang bata nga wa ma-expose og kwarta, di na ka mugasto og kwarta, di po na mangawat og sinsiyo. Pero tanaw ato mga bata din magpakumpisal kog eskwela 35 na kog katuig pakumpisal. O mga bata, manggawas ginang nangawat og sinsiyo. Kisay kawatas mama, us papa.
Kay wa pa'y buot 2-3 anos gitagaan nag 20. Ang bata nga nakadaot og 20, suds utok adto tindahan, adto internetan. Ano tagaan man ang bata og 20, nga di man na ka maong mugamit, di na ka mo decide unsay maayo para sa kwarta. Wa pud tudloy ang bata nga tigumon ang kwarta kay magnegosyo ini ka abot niya 10 anyos. Magtigom siro ang bata kay ipalit ra pud na ug mapuno ng alkansya. Hutog palit. So git-train ang bata sa pagka-expensive, sa pagkagastador. Nindot unta nga ang atong mga bata di taga kwarta. Taga sinina, taga barbecue, taga noodles, palitan sila, dili siya mo'y mugdawat sa kwarta. Kay gikan ani, daghan yung batang kawatan yun, o sinsiyo. Mangilad na sa ginikanan, inabot high school, inabot sa college. Tugod kay na-in love naman siya sa kwarta. Kay ang kwarta nga iyang magunitan, in less than 6 hours, hurot na. In less than 10 hours, hurot na. Wa gyud bata nga gitagaan og 20 karong buntag, moabot pa na pagkaugma ng 20. Hurot gina. Kisa may mablame ang ginikanan mismo. Ang lita katuwa kong na istorya dito pa ko sa San Nicolas bago pa kong pari. Ang papa pulis na batang gamay. Naligo, naglimpyo ang papas pusil before siya naligo. Kay mo to report sa yung police station. Dito siya CR, ang pusil as lamisa kananan. Nigawas ang bata nga bago ni mata, nalingaw siya tanas pusil, nagunit-gunit siya sa pusil. Pagawas ni Papa, ya pa, patyon tika, pusilon tika, uy, dugdo, ayaw. Nibuto man, patay ang amahan. Ang bata, way intention sa pagpatay si Papa. Pero naanda ni sa gunit-gunit o pusil. Nangutanas sa unsaang pagpusil, yun ani do, yun ani. Yang wakay ba, ang Papa nga nagtudlo, mo'y biktima sa pusil. Nay kutsilyos inyo. Nay bata nga nakagunit sa kutsilyo, inyo yung badlo ko ni kutsilyo. Kaya sa iyang pagka-inosente, posible masamad siya o makaduslak siya tao diyas balay. Dili natutagaan siya kutsilyo. Ano makadaot, madaot ra siya. Kay inosente pa man ang bata. So unsa di mayo, di na to i-expose sa bata. Kay musud na ganining daotan niya, magtubo ning bata nga daghang daotang binuhatan nga iyang mabuhat. Una nindot nga mamalandong pa kita, kay kita ni agir batas pagkabata. Basig na atay mga bati nga nakupya kaniadto na agyapon. Nag-edad na tag 50, 60, 70, na agyapon ng mga bati nga nakasuksok sa atong kinaiya, sa atong kasing-kasing. I-pull out yun natin, i-surrender yun natin ni, nga sugod ta o bagong kinabuhi, bagong kinaiya. Expose sab na to ang mga bata sa positive. Ang ampo, Dias Balay, ang simba madubinggo, kay kining mga pag-ampong, kining mga sacraments, makatabang yung kayo sa atong nagtubo ng mga bata. Masudlan sila sa pulong sa Ginoo, sa mapanglantaw sa Ginoo para sa tao. Nga lahig yung kayo ang bata nga way simba-simba kaysa bata nga hinimba. Dako yung kay diferensya. Ang bata nga na-involved na sa simbahan, batanon na siya, naglektor, nag-acolyte na siya. So dalahi ang iyang exposure kay sa majority sa atong mga batanon nga di gyud makitaan sa kapilya o di makitaan sa simbahan. Makakita gyud ang bata og mga nindot sa mga sacraments, confession, kading pangalawat. Kagahapon ako ibisita o ko kailang. Nga dito ra mo sa kwarto, pinadayon ng alas 12, nigawas ko, niya gipautan ako, Padre, na ay mga pisal. Masakiton, magtiyan na sa simbahan.
ang bana, ang asawa masagiton, ang bana mo niadto siguro sa opisina. So kanang niingon ko nung dili niingon ko tumasagiton nga di ko na siya ubirnes pa siya pakumpisala pabalik ka diri basi di na siya kaabot ko no mamatay na siya. Nya mulakaw man ang masagiton, so akong gipaari diri padtuon sa kumbinto. Nakasakas kumbinto ang babaeng masagiton uban sa bana. Ang bana igsuon di ay ni Superintendent Dagatan taga Kamunggay. Nagpuyos alang-alang. Unya ayang asawa gikan sa ospital, nay problema sa iyang heart, nay problema sa iyang lungs, nay problema sa iyang atay. So tulo ka mo gilumpong gikan sa ospital, unya wa mo ang iyang lungs na tubig, wa pud makuha ang tubig kay gamay ra pud ang tubig. Luyag yun, gikutasan. Yan ni tabi-tabi mi dito sa taas. Niya unsa may atong ikaalagan. Mangumpisaw tami padri, ka very good. So ikaw ang banang mo gipauna na kukumpisal, niya sunod ang asawa. Niya naghilog ko. Akong gipapangadji sa amanamo. Di naman siya ka-memorize. Kay matudpas ba na mapawong ang iyang memory. Ay, amanamo. Di mo sumpay. Nakaslangit. Pagdaigon. Nahuman lang amanamo. Wag yun ka memorize. Sige siya, gasunod-sunod na ko. Di yun ma-recall niya ang simple prayer. Niya, naghilog ko, niya, pre-over ko. Niya pagkahuman, kilid yung bana. Mga magimay ka Maria. Na-memorize yung magimay ka Maria. Ang manamo. Nakapangadji na sa manamo. Na-recall na niya ang pag-ampo. Nga iyan akong na-memorize. Luyag yung kay siya. Hangtod nga, sige ko pre-over, akong inan. Ginawa og laom. Ginawa sa laom. Sa kutas pa. Wa na. Normal ko nang igibati. Pagkanindot sa iyang kasinatian, na-expose siya sa sacraments, confession o hilog. Nangani sila kay mangumpisal, kay naay nagsulti nila ari mo sa paknaan. Nangari sila. Nya wa na klaro iyang kaon. Unya kay alas 12 pasado naman, akong gipakaupa paniud to. Sa di ingon ang bandi lang mi pa rin nakakaon may tus unahan. Wa man to ilabot tus unahan kay binayran man to. Ari kay wa man ni bayad. Nangangon siya, suspurti namang ni kaon ang asawa. Nga wa untay gana sa pagkaon. Nga nangatpurti nang bakak diin siya. Inigulit ninyo ha, human namang magpaniod to, nigulit ninyo panghingod to mo, suspurti namang bakak sa galuya na unta nga babae. Pagkapaspas sa iyang recovery, gikan sa kaluya, naglisod og ginhawa, way gana og kaon, pero smiling na kayo. Mahay na mukaon. Pagkanindot, di na ko kaila, nalay nagsulti nila at tumuspaknaan, pangumpisan. So mao ni ang nindot kayong painumdum sa atong Ginoo nga ang dautan nga nakatisok nakagamot sa to kasing-kasing ato gining tangtangon kay mauni mag-produce og daghang butang nga makalawgaw sa atong kinabuhi. Muna ang renewals pagtuo diya sa confession dako kay nigtabang kay ma-expose na ganita sa mga butang nga may kalabutan ang pagtuo, may kalabutan ang Ginoo pagkadaghang nindot nga atong masinati. So padayon tag-ampo for more conversion sa atong parokya. Ubisan gani atong mga parinting nga kailan nato ganay mga problema tuas laing mga lugar, pwede ato gyapon silang i-reach out. Automatiksan sila o magkaabuta atong sultihan pasabto nato na naay Ginoo nga nagpakatao, nahimugso siya
ug gusto siyang mupuyo diha sa kada usa nato. Manindog